Karong adlaw magluto na putag sudan kaning sudana o kaning karning baboy ni siya tuskig pa kayo so ato ning huluman diri og tubig mga bayot kay aron malanay ng iya ang ay so butangan na nato nag-asin din ha dayon paminta kay mao man gyud makadalaglasa na ato ang mga seasoning so magbutang lang ko diri og corn oil dinhi sa ato ang fan din ato na siyang ikatag-katag mga bayot then ato na nang ibutang ng ato ang karne din ha sa atuang fan tagsa-tagsa kay ato na nang iluno din sa atuang oven mga bayot so ipasok lang nato na din ha kay aron maluto na lang unya taod-taod so atong siradan dayon magsita din og time mga bayot so butang nato na siya direct 240 dayon isit nato ni din sa iyang barbecue dayon ang time ani mga bayot ato lang ni time man og 30 minutes. Human na sit din ha sa time, magkuha ta din og potato. Kaning potato ha, human na nako nighinlo. Gibutangan na po nako na siya og corn oil. Og asin, maura akong itimpla kay ang ako ang bahandi ani mukaon sa potato. Actually, akong bahandi di man ganahan mukaon aning kalanuna. Oy, ang iya agyod kanunay. Lugaw ba, butangan ako og karne. Dayon mo na ni, ready to rumble na ni among lamisa. Mangaon sa amin sa among paniod to mga bayot. Nag-ayon kog na zero ko sa Valentine's Day. Akong bana di ay na ay pa flower. Dayon human magluto ta din sa kalanon sa akong bahandi kada adlaw magyuni siya masumhan sa iyang lugaw ba. Ang kaning iyang lugaw din ako nang gisagulan og karning manok. Dayon ang mga ingredients ana ato pa ning pangpanitan din pangpakpakan din sama sa pakpak sa mais ba. So ato ning panitan din ang ato ang potato. Kaning potato ha murag kadakas akong muta. O dako-dako pa ba kanis akong muta magkuha tag plato kay ato nang butangan sa atong potato ug human nato din ha og limpyo dayon isunod nato og limpyo ang ato ang carrots dayon ang kaning carrots mukilaw si Karen ani so ato nang hugasan din ha karon mawa ng mga germs dayon karon pagbanggod ta din sa ato ang bangguro nun o ang bangguro na mo sa amuha sa una maisman ang raspaho na mo sa una kapayas din murag na dato-dato na gamay ang ako ang kamot kay nakagunit og carrots o potato so ato na iluno din ha sa gabukal-bukal nga tubig kauban sa rice o karning manok dayon ato na siyang asinan mga bayot dayon nanawag ako ang bana din sa ako ang WeChat kay tuwa sila sa gawas akong bahandi dayon ang ato ang ilamas ana onion ra mga bayot ato ra nang hugasan ng onion din ha dan atong iluno din ha sa ato ang soup so humana na tanan naluto na gyud ready to serve na ni ako na ning ihatag sa ako ang bahandi dayon maniud to na mi ani ako sa ning hatagan ako ang bahandi sa ayang kalanon supposing sa tag makaryot o lantawan ninyo o nayabo-yabo pa kana gyung kakiat lagi nimo kurabed so makatrapo pa ka din ha karon dayon ato sa nang taplakan din ha og palak sa balani ni kay puti man dayon naday balon o nga gihatag pud sa ako ang kapikas kinabuhi kauban sa flower ba o katong teddy bear nga brown ang gihatag niya kaning balon na ni siya oy kuan gas ba kay mulupad man ni siya og walay gihiktan ba so gihiktan ni siya kay aron dili ni siya mulupad dayon magtuhoyop-hoyop sa ta dinhi sa kalanon sa kong anak kay init jud kayo onyag mapasok na unsaon na lang kita pa hinungdan na busy pa kog video dinhi busy pa kog pakaon sa akong anak. Alas 6 na day diri karon sa gabi mga bayot pero ang amuang gawas hayag pa. Usahay alas 6 sa gabi mao pay pagsubang sa adlaw dinhi ambot ning kalibutan ang nagpasuhi man.